gidangan yun atong mga tanom. Kamay ito ikuha sa itong pagkinabuhi. Ipagpiste ka ito mga tanong tao. Ilan, Ay, magpwesto nagmata ka na di ay. Say, naitabo ma. Andi kang tao. Anak, ang atong mga tanong. Alo. Ano siya naitabo? Nahurot kamatay ang atong mga tanong. Unsa naman lang ko, ani. Asta naman in tao may panginabuhian. Unsa naman ako ipakaon sa akong mga anak. Mamatay, nagyug kami sa gutom, ani. Mag-yuko ka magkwarto kay... Ano naitabo man ni? Nga naman mo. Kaluhin sa itong mga tanong. Magunsa naman tayo ni Ron. Diyos ko, nga naman in taon nga gikastigo man mi sa kalisod. Kaming mga gabos ni samot ka alaot. Ano mitugot ka man nga mahitabo kini namo. Nga mauraman unta kini ang among panginabuhian. Paita, yun aning mga pobre taoy. Nang Pilar, igo na sa paghilak, tingaling masakit ka. Mabdos para ba ka? Dili kini sayon alang ka na mo ang nahitabo dong bagwis. Sayod kitang tanan. Mag-unsya na malami ay ni. O namin mga tanom. Magot man naming tanan. Naloy kay ko ni Nang Pilar, pwerte tang hilak. Kakwes, Pungisis, magulanon man kay kalagi. siyempre, kasi may dili magulan na nga. Nawadan mamig panginabuyan pungisis. Nangamatay man ang mga tanom. Aw, di magtanom na siya pag-usap. Oo, pero madugay pag yun mo nga mapaabot ano kay patubuan pabaya na niya dili pa siya dayon mamunga. Ang importante, maong important. Aron makasugod na sad mo. Og naay paaboton kay sawa, di ba? Oo, sakto jud ka pungisis. Antos lang sa pagpaabot sa pagkakaroon. Ang mag-antos, masantos man ko, no? Hehehehe. Joke. Oh. Kina ba? Smile, yun. Masolbad na inyong problema. Ano nagambak-ambak man ka? Gamita ko. Gamita ko. Dali, sige na. Pag-una-una, kung siya'y magkatabang sa inyong problema karon. Og i-drawing dayon. Go! O pungisis. Ako'y isang lapis, dulo ko'y matulis. Naiguguhit ko ang bawat naisip. Nabuburag ko rin ang bawat sulatin. Ako'y baliktarin, pambura ko'y gamitin. Nala, pamala kong drawing pungisis. Charang! Kinagat sa liso. Sprekitek. Di ba? Mga liso man ng imong gidrawing. Oh, lalang klase sa lisa sa mga tanom. Kadaghan. Unsa man imong buhaton niya ng maong mga liso? Maning itanom ni mama ug ang uban akong ipang kanang apod-apod sa mga silingan ug sa uban nga naapektaran ang ilang mga tanom. Very good, Bagwis. Putli gyud kag kasing-kasing. Kamao kang mopaambit sa grasya nga imong naangkon. Og tungod niya na, kining maong mga liso, ako kini silang basbasan. Paspas ra ang ilang pagtubo. Og ingon man, paspas ang ilang pagbunga. Dili sama sa ordinaryong mga tanom. Oh, hala, isitlak ang tanang mga liso. Lakaw, og itisok na ninyo kanang maong mga liso, Bagwes. O bungis-ngis, daghang salamat. Ha? Na. Agay. Dadad ko. Kusniton, bi. Ay, Ah. kiss pa yun. Ay, kusnete.
Daghan ang English yung bagwis. Di ka man ini, ha? Di na mo nilong. Daghan na ni. Bitaw, di mag-ani dong Kaya bagwis. na. Ang importante, yun na tayo mga nagkadayang liso nga itanom. Ug lahi ning maong liso. Kay kusog ni nga mabuhi. Na dali nga mo tubo niya, mamunga dayon. Mga na, ay mo paglangan. Kanang panalom na mo. Pagdali mo tanom. Sige na mo, sige na. Dadaan ang inyong mga liso. Panalom na mo. Oo, daghan kayo. Sige, Salamat sige, kayo, ha? sige. Di bagwis, salamat kayo. Dong! Bagwis, dong! Isa! Sa man ron. Dong! Kajit akong tanawon ma. Hey! May Oy, buntag dong bagwis. Ang butang lang! Uy, kamu man ko di ay na. May buntag di atisa. May May buntag sad. Unsa may ato? Nakwan, di ami aron nagpasalamat pa ninyo. Magpasalamat Nanubuan din. Salamat, Liso. Dapat ninyo. Nanubo ang mga gitisok na mong liso. Salamat Nanubo kayo. na. Halo. Lobo Wala. Wala nanubo tuod. Dong bagwis tanawa na gud nanubo ang atong gitisok na liso dong. oh, ha? Salamat kayo, ha, Bagwis. Salamat kayo. Salamat kayo. Talong. O ang atong pabuton, mauna sad ang pampamunga nila. Dong bagwis, doon na lang ko ipangutana. Unsa man ang pilar? Tulo pa lang kaadlaw gikan sa pagtisok sa maong liso. Nitubo naman dayon sila. Nanubo na dayon ba? Ganong inanak man kapaspas ang mga liso nga imong gihatag namo. Paspas nga nitubo. Sa ako nang gingon ng pilar, lahi kini mga liso. Dili siya ordinaryong liso. Sa may buti may pasabot nak. Kaning usa kini ka gasa grasya nga gihatag nato. Gasa. Gasa o grasya. Yok. Basta doon na lang kita'y putli nga kasing-kasing. Manggihatagon o manggiluyon. Hatagan kita grasya. Bunsa kanang mga bago karon nga mga tanom nga ato nga naangkon, ampingan dyan na nato. Ug dili kita mudaw sa paghatag usab sa nagkinahanglan. Aron dili kini bawion sa kahitasan. Amo ka na timan-an dong bagwis. Dong, mas muna mo, Dong. Nakakisalamat, ha, Bagwis. Salamat kayo. Way siya. Anak, sultihan ako kustinuod. Tunaw ko bantayan ni Muron. Ingon og sa nisamot kalaw ang imong sinultihan. Ug ingon man, daghan kat nakatunan na. Daghang kong leksyon nga nakatunan gikan sa akong usa ka bagong higala ma. Bagong higala? Oo. Si Bungisngis. Bungis-ngis? Oh, iyangan kay si Bungisngis. Akong higala nga butan. Oh, kinsa to? Unsa to? Ha? Doon na kayo nadungog ma. Oo, duna. Dahil nagkatawa. Hala. Bungisngis, nakadungog lagi si mama ni mo. Akong gitoyo. Unsa? Sige lang. Imo bitaw siyang mama. Lab-lab man na. Nakmasabta ko, muraglain nagkidida. Ma, kalma lang ma. Ang akong bagong higala ang naghatag sa mga liso. O akong nakatunan niya. Kining nga mas maayog yun nga dili kita magtinahol sa uban na to mga higala sa to isig kaingon. Inoon, mapaambit kita sa mataro nga buhat, dili sa daotan nga buhat. Magpabiling mapaobsanon kay maabot na gyud ang grasya o kaluoy diya nimo. Gasa o grasya. Og tuod man, miabot sa ko kinabuhi si Bungisngis. Tiyanan! Hello, mama? Lapis na mo sulti! Ma! Hello! Si Mama! Nagkuyapan!
Miss, kakay din nakita sa cellphone. Butang kay kakay. Yan, mo siya guys, pinakabuutan kay nawa ang cellphone na is pinakakita. Ayan di ulit. Din, sata. La, pik-pik. Alay, pik-pik. Pik-pik.
Russia that looks like an iPhone. Rare photos you've never seen before. This Indian Air Force helicopter covered with elephant. What is this old man brings everywhere? Miss, kakay, di nakita sa cellphone. Butang kay kakay. Oh. Yan, monit siya guys, pinakabuutan kay nawa ang cellphone na is pinakakita. Ayan di ulit. Din sa ta. La pik-pik, ala pik-pik, pik-pik.
11-foot-tall gravestone in Russia that looks like an iPhone. Rare photos you've never seen before. This Indian Air Force helicopter covered with elephant. What is this old man brings everywhere?